ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda. Kapag kasama ka, kay ganda-ganda ng buhay. Kapag mapiling ka, ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago, walang katulad. Kay saya-saya, kay saya-saya ng buhay. Kapag kasama ka, kay ganda-ganda ng buhay. Kapag mapiling ka, sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ng Dios nga naghatag kanato kadaugan o kalampusan sa matagusa nga ang Dios kadunay nagatiman kanatong tanan. Tungod sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios, dili nato kalimtan ang pagpasalamat, ang pagdaig, ang pagpasidungog, maglibaw sa tanan, ang pagpatudlo sa mga pulong mga mensahe gikan sa atong Dios. Sa atong panag-uban, ato ning sugdan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios, mag-ampo kita. Amahan namo nga Dios ang magkagagahom. Niya nausab kami amahan aron sa pagdaig, pagpasalamat sa imong pagkamayo kanamo. Imo kaming gibantayan, imo kaming giproteksyonan, imo kaming giatiman sa tanan nga among gikinahanglan. Walay nakulang o Dios sa unsa may among gikinahanglan padayon imong gisuplayan. Imo kaming gipakaon, imo kaming gipestihan, imo kaming gipainom. Ug labaw sa tanan nimo kaming gitudluan aron kami mahimong masinangkapan sa pagbuhat og maayo aron ka o Dios maalagaran og daygon sa tanang panahon. Sa among panag-uban o Dios niini maong programa, padayon ka mag-bless kanamo sa mga pulong nga gikinahanglan namong masabtan, madunggan og makatunan samtang kami nagpuyo sa kalibutan nga nagpaabot sa imong pagbalik. Salamat o Dios nga imo na usab kaming panalanginan karon sa imong mga pulong. Og magmalampuso na usab kami sa pagpaminaw kanimo. Pakigsultihin na usab kami sa mga pulong nga kinahanglan namong makatunan. Ug tabangi kami sa amo ang pagkat-on nga amo gayud kining maikinabuhi samtang naapami sa kalibutan. I declare blessing right now, amahan, in Jesus name. Amen o amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw dalaygon ng Dios. Mayong gabi, mayong pakiguban o advance Merry Christmas, advance Happy New Year sa tanan. Alang sa mga muto og Christmas, advance Happy Merry Christmas. Pero alang sa mga dili muto og Christmas, dili ta mo ingon nga advance kay di man pudya po na nila tuuhan. Walay tihik-tihik nga mga pagdaig, ug walay pugong-pugong nga mga pagpasalamat sa Dios. Dalaygon ng Dios mga kaigsunan nga nagpadayon sa pagpanalangin kanatong tanan. Ikaw ug ako, yatiman sa Dios.
Yataga gininhawa aron magsimba sa ngalan sa Dios. Mayo nga pagpaminaw, mayo nga pagpamati sa tanan mga kaigsuonan nga nagsunod sa ato nga programa pinaagi sa atong FM Station 101.3 nga nanugad diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyok. Mayong gabi o Merry Christmas. Alang sa tibok kalibutan mga kaigsuonan, kasagaran nagsaulog sa Kapaskuhan. Diin gisaulog ang pagkatao sa atong Ginoong Jesucristo karong kadlawon ugma sa kadlawon, no? Pero matud pa ni Kuya Kim alang sa mga experto nga mga tao, wala daw kuno matao si Jesus sa Disyembre, na kuno matao sa Enero o sa Marso. Pero importante mga kaigsuonan, nasaulog nato ang pagkatao ni Ginoong Hesus. Wala man gyud giingon diha sa Biblia kung kanos og unsang pitsaha, importante gisugilon sa atoa nga dunay na tao. Og ang pagkatao sa atong Ginoong Jesucristo kinahanglang sa ulogon. Kini wala man tuod mga kaigsuonan, gibilin sa Biblia ang pagsaulog sa pagkatao sa atong Ginoong Jesucristo. Apan kung imong lantahon mga kaigsuonan, diha pa lang sa pagkatao mismo gyud sa takna nga desisos na tao, gidahig man ang Dios. Daghang mga taong nagpasalamat og ang nagdahig sa Dios katurapong nakadungog, nakabati ug nakakita nga dunay na tao. Mayong gabi, mayong nga pagpaminaw, welcome ang tanan. Pwede na gyud mo makahatod og mga mensahe diri sa atong programa og pag-share sa ato ang pakig-uban diri sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Maayong nga pagiguban sa itong mga kaigsuonan nga naa sa Sitio Tubod. Maayong gabi, maayong pagpaminaw ni Brother Moses Cardinte og ni Brother Pedro Arzola og ni Sister Cleofe og sa inyong mga kaanakan og sa atong mga kaubanan diha. Maayong gabi, blessed evening sa tanan. Maayong gabi sa atong mga kaigsuonan diha sa Proper Sardinia, sa mga Iran family. Maayong gabi ug maayong nga pagpaminaw ang Dios magpanalangin. Maayong nga pakiguban, maayong nga pagpaminaw usab sa atong mga kaigsuonan sa Sitio Ampak. Di nagpuyo usab ang atong mga kaigsuonan diha sa Sitio Linaw. Maayong gabi, maayong pakiguban og advance Merry Christmas. Maayong nga pagpakiguban sa atong mga kaigsuonan diha sa Sitio Kalatagan, Barangay Tolosa. Ug ato mga kaigsuonan diri sa Sitio Pantag, good evening. Happy watching, happy listening. Ilabi na sa ato mga kaigsuonan nga nanugtad diri sa Sitio Kalugtugan, mga Dinoyo family. Maayong gabi, maayong pagpaminaw ni Tio Jose og Tia Rita. Maayong gabi ninyo diha tiya. Kumusta man ang inyong preparation sa Pasko? Ilabi na sa ato mga kaigsuonan, mga kaubanan diri sa ato ang programa. Ilabi na sa ato ang ato ang mga kaigsuonan diri ni Gaw ug paring Jewel Maring Kura. Maayong gabi, maayong pagpaminaw uban sa inyong mga kaanakan. Kaya kasagaran ra ba karong nga tagna kusog kayong mga paboto. O niya kinahanglan ra gyud minimize ra gyud, o niya mas maayo. Di na gud usa magpaboto. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Gaw Albert, Gaw ug Dong. Mayong gabi og ni Day Pamila. Mayong gabi, kumusta inyong Christmas? Murag gisadya man kay daghang mga namasko. Kaganina mga kaigsuonan dunay namasko tulo ka mga bata gikan sa Sitio Linaw. Murag makahinomdom sad ko kaniadto mga kaigsuonan nga mamasko ko diha sa bais. Na ako'y gitudluan, na ako'y kauban, dili mi parehog kurso, atumuti bihang kurso. O niya, nangandoy siya makakaton o gitara. O niya, sa diha nga ako siyang gitudluan, ang rason po di ay nga nung gusto siya makakaton o gitara, kay magpakuyog siya nga mamasko. Alakuyog po mi mga kaigsunan nga mamasko, kamera pong duha. O niya, ayaha doyog, ako ang picking ako, ayaha doyog. Niya daw na mo request mga kaigsuonan, amo pong kantahan, amo pong gipraktisan ang mga kanta para Pasko. Naon sa mapod nga mura mapog nahinala mapuno o mig pamasko. Kay permiro na mo nga
pamasko diha sa bais mga kaigsuonan, labi na dapit paingon sa kanang usa na diha tamiso. Kanang naay murag pulo diha nga gatuyok ang mga balay, yan ay bungtod diha dapit. Diha may gatuyok-tuyok mga kaigsuonan, una namong panaygon kabahin mami og 3,000 ang usa. Perti mang po pagka ninduta po ang amo ang banding ato. O niya hangtod nanguyog ang ubang namo mga kaila, na-enjoy po mi. Amo na nga malipay sad ko mga kaigsuonan, na dunay mga batang mamasko. Mura og kanang nabatasan na gyud nato ang pagpamasko, ambot lang sa uban murag gikuha na po ning batasan sa pagpamasko. Kay wala na lagi kunoy Pasko. Kuha na lang kanang pagpakamatay. Sige, padayon ta dili ta maglangan mga kaigsuonan. Padayon natong hisgutan og tumbayaan na atagan og pagtagad ang mga mensahe gikan kaninyong tanan nga ming salmot og ming hatag og panahon diri sa atong panaguban. Siguro mga kaigsuonan dunay mo mga pangutana og na may mga pangutana nga gusto ninyong masayran. Hala, iyagyag na diri sa atong panag-uban aron atong matagaag pagtagad. Mayo nga pagiguban ni Bisinta Panin, Merry Christmas Pastor og sa tibuok pamilya watching from Liloan. Kumusta mo dihas Liloan, Sister Bisinta Panin? Kumusta ang Christmas ninyo diha? Sinis di maayo gabi Pastor, maayong gabi isad si Ranley Campos. Mangyaw, Merry Christmas Pastor, God bless. Merry Christmas at ninyong tanan. Pagkanindota no, kinibitaw nga Disyembre mga kaigsuonan, lahi gyud sa tanang bulan. O niya ang uban sa at mura og wala sila makakitas kalahian. Bahala na nga ubang wala makakitas kalahian, basta kay ikaw ug ako nakakita nga dunay Pasko. Maayo nga pagiguban, maayo nga pagpaminaw ni Rodil ang ingas ka. Maayo gabi ninyo diha. Smile naman smile naman. Mayong gabi ni Philly Impes. Mayong gabi Pastor. Mayong gabi isa ninyong tanan si Rose Barquisio. Pastor, good evening and Merry Christmas to all. Pagkanindota no. Si Angelo Sasa Hinilazo, pwede ko mangutana Pastor about sa percent or 10% kay wala kayo ko kasabot ana Pastor. Salamat kaayo. Doon na may pangutana abi nako mahitungod sa Christmas. Mahitungod man sa Pasko. Patungod kay ato man ang giboy-an dire nga i-welcome ang tanang mga pangutana. Ayaw ra lang punto medical legal. Ay timurag dili ta pwedeng magmauma-o ana. Kay mayon tag punto medical, aretas doktor. Di man punta binisaya diri no. Abis binisaya ta pero dili ta mananambal nga binisaya ha. Kung naay mga punto medical, punto legal, o punto legal ato ra nato na ipangutana sa abogado. Pero kung naatay pangutana mahitungod sa balaod o pagtulunan sa Ginoo, okay ra gyud atong iskutan diri. Tungod kay doon na may nangutana mga igsoon ato ning tagaan og pagtagad. Mangita sa ako kuan gani sonata diri mga kaigsuonan nga kana po nga pahinayan lang usa nato ning sonata. Ari sa ta sonata nga kana bitawng mubak apod sa ato ang mga hisgutanan diri karon ilabi na sa pangutana no mahitungod sa 10% nga ang uban sad ini nga 10% mga kaigsuonan wala gyud tinuod ni masabde. Unya kasagaran ra ba sa mga taong wala kasabot ni ini mo nay kasagarang magmulo. Dunay mga reklamo og maunay himuong basihanan aron makahukom og makadaot sila sa tao. Pero kung imong tun-an gyud ang Biblia, ang ikanapulo wala na mahimugso sa balaod. Dili balaod ang kanabitang hinungdan nganong dunay ikanapulo. Ang ikanapulo mga kaigsuonan sa karaang panahon, maingon ganit sa karaang panahon, sa panahon ni Adan, sa panahon ni Seth o kasagaran diri nata sa panahon ni Abraham.
laray man gyud na nga mga kanabitang kinabuhi sa mga tao sa Dios. Sa kinabuhi ni Abraham, wala pay balaod. Gani, pila pa ka mga tuig ang milabay. Isa misulod ang balaod. Isa miabot si Moses. Gikan kang Abraham, kang Isaac, kang Jacob, ngadto na sa 12 tribes o kasaysayan ni Jose, gikan sa Kanaan paingon sa Ehipto o diha sa Ehipto o ang mga katawhan na ulipo na usab sa mga Ehiptohanon. O niya, mingsunod dayon ang kasaysayan ni Moses. Diha sa kasaysayan ni Moses, diha ming paabot ang Dios og mensahe og saad nga ang tanang mga katawhan sa Dios nga mao ang mga Israelita lalinon og dad-on sa dapit nga wala nay kalisdanan mahitungod sa ilang panginahanglan. Diin magpuyo sila nga abudansya kaayo ang mga pagkaon, magtubod ang gatas, ang dugos didto sa Kanaan. Og tungod sa saad sa Dios, gusto sa Ginoo nga makakat-on ang iyang mga katawhan. Pinagi kang Moses, gitrin sa Dios ang mga katawhan aron mahimo silang angayan takos nga mosulod sa yutang saad nga mao ang Kanaan. Og diha sa kinabuhi ni Moses, diha mingnaog og nagpakanaog ang Dios og balaod. So layo kaayo ang balaod. Ang distansya sa pagkahimugso o pagkatao sa balaod, layo kaayo ang distansya mga kaigsunan sa gihisgutan sa gitawag ikanapulo. Kini ikanapulo giklaro gyud sa Biblia, wala ni mahimugso pinaagi sa balaod. Nahimugso ni siya sa kasing-kasing sa tao nga adunay prinsipyo nga magsunod sa pamaagis Ginoo. Si Abraham, usa siya katawo nga magtotoo, usa siya katawo nga adunay giilang Dios. Og sa time ni Abraham, wala pay mga tao nga nagwali. Wala pay tao mga kaigsuonan nga nagtudlo mahitungod sa ikanapulo. Ang Dios makigsulti sa mga katawhan o sa mga alagad sa Dios, mga sulugoon sa Dios, pinaagi sa damgo o pinaagi sa mga anghel. O kaha pinaagi mga kaigsuonan sa mga pananaon. Ang Dios makigsulti sa unang panahon, pinaagi sa damgo o pananaon o kaha pinaagi sa mga anghel. O kaha mismo ang Dios mo'y makigsulti sama kang Moses. Kay wala pa ani anang panahon na mga kaigsuonan, ang wala pa'y nag-atiman diha sa gitawag tigumanan or wala pa'y simbahan or tigumanan ang mga tao anang panahon na din ang Dios makigsulti unta. Sa diha nga si Abraham mga kaigsuonan nagsugod na sa pagtikang sa saad sa Dios, kay si Abraham mauman ang gisaaran sa Dios nga panalanginan, himuong inila, himuong bantugan og gisaaran sa Dios nga mahimo siyang dakong pamilya sa tibok kalibutan. Si Abraham, kini atong mabasa sa Genesis kapitulo 12. Lamang kinahanglan dunay kanabitang dunasay isurrender, dunasay biyaan. Ang Dios mga kaigsuonan nagsaad nga to kang Abraham og dunay ipabuhat ang Dios ngadto kang Abraham aron matuman kining maong mga saad. Diha sa kinabuhi ni Abraham, wala pay tawo nga nagwali king Abraham. Wala pay tawo mga kaigsuonan nga nagtudlo mahitungod sa ikanapulo. Apan si Abraham nga dunay giilang Dios, dunay giila mga kaigsuonan nga nangulo anang panahon na. Kung imong tan-awon mga kaigsuonan, dunasay giila nga maoy usa sa mga alagad sa Dios sa iyang panahon nga mao si Melchizedek. Si Abraham, kung imong tan-ahon, gibless sa alagad sa Dios nga mao si Melchizedek. Imong lantawon gyud ang Biblia anang panahon na wala pay
bersikulo nga si Melkisedek nagtudlog ikanapulo. Kay wala pagyod magsugo ang Dios anang panahon na mahitungod sa pagtudlo sa ikanapulo. Pero bisan kung wala sila tudloe, wala sila walihi mga igsoon, si Abraham nga nakadungog sa tingog sa Dios, si Abraham nga gisaaran sa Dios. Kung imong tan-aon, mihatag siyag ikanapulo sa tanang income, sa tanang abot, sa tanan nga naa kaniya, iyang gikuhaag ikanapo. So unsa man ang ikanapo? Ang ikanapo mga kaigsuonan, sayon ra gyud kaayo na asabton. Kung doon na kay napulo ka hayupan, ang ikanapo ana maunay ikanapo. Gikan sa uno, ikaduha, ikatulo, ikaupat, ikaunom, ikapito, ikawalo, ikasiyam, maunay dili kabahin sa ikanapo. Kumbaga maunay para sa tao, para nato. Or kung naakay napulo kahayupan, for example napulo kahayupan, ang gikan sa una hangtod ikasiyam imuha na siya. Pero kanang ikanapo, ang giingon sa Biblia, dili na imuha, sa Dios na. Kini giklaro mga kaigsuonan diha sa Numeros. Kung duna kay kwarta nga 10 pesos, kanang gikan sa uno hangtod sa ikasiyam maunay imuha. Itawag 9 pesos maunay imuha. Pero kanang ikanapo, kanang piso ana, iyan as Ginoo, para nas Ginoo. Dili gyud na atoa. Kana mahimo lamang na alang sa mga taong mingtuo sa pamaagi sa Dios. Kay kining paghatag kana po pamaagi man ni sa Dios, dili man ni pamaagi sa tao. Ang mubuhat sa pamaagi sa Dios, maura pod ang mga tao nga mingtuo sa mga pamaagi sa Dios mahitungod sa kinapo. Kay ang Biblia daghan man kaayo og pamaagi aron ka iblas. Kanang pagkamahinatagon, pamaagi na sa Dios. Og makahatag sad na nimo og makaabli sad na nimo og panalangin. Kung naakay kinaiyas pagkamahinatagon, ang Biblia nagsulti, damor kang iblas. Mas bulahan ang naghatag kaysa nagdawat. Si Solomon miingon nga dunay mga taong walay pugong-pugong sa paghatag apan nag-anam sila og kadato. Apan dunay mga tao nga naghikaw sa angay unta nilang ihatag. Kanang mipugong sa angay unta nilang ihatag. Naunta sila angay nga ihatag pero ilang gipugngan. Unsay giingon ni Haring Solomon? Na mga tao nga wala mo hatag sa angay unta nilang ihatag, nag-anam hinuon sila kakabos. Nya speaking about kakabos, dili lang na sa salipayong bahin, kundi sa relasyon sa Dios. Espirituhanong bahin. Kitang mga tao, mga kaigsuonan, gisaaran ta sa Dios nga panalanginan. Dili lamang sa usa ka bahin, kundi sa tanang bahin, mahitungod sa atong pagkatao. Sa espiritual, pisikal, material, even sa pinansyal. Kung kining matagbahin sa ato ang kinabuhi, dunay kaugalingong pamaagi aron ka iblas. About sa espirituhanong pamaagi, about sa espirituhanong kahimtang, dunay pamaagi ang Dios. Kung unsaon aron i-bless ang imong espirituhanong bahin. Mahitungod sa material, doon na po'y pamagi ang Diyos para ika-iblas. Mahitungod sa pinansyal, doon na po'y pamaagi ang Diyos aron ka mablas. Even sa emosyonal nga bahin, ang Diyos kanunay nagtudlo og ang tanan nga mga pagtulunan sa Diyos, wala niya tagui.
Iya kining gibilin, iya kining gisulat, iya kining gipadayag o gipatudlo sa tanang mga tao nga mintuog Dios. Ang ikanapulo, usa kini kabahin mga kaigsuonan nga mag-abli og panalangin. Daw sama ni siya sa Yahweh nga kon muhatag kag ikanapulo sa Dios. Actually dili gyud dapat nato gamiton ang pulong muhatag, kay kanang pulong muhatag murata og kanang dunay authority sa pag-angkon, kay ato mang nahatag or kita may naghatag. Ang giingon gyud sa Biblia mahitungod sa ikanapulo, dad-a. Wala mo ingon nga hatag. Dad-a ang ikanapulo. Kay bisan wa pa mataw mahimugso ang Biblia ang balaod, bisan wala pa mahimugso o proklama ang balaod na anay ikanapulo. Ang ikanapulo usa ni siya ka challenge. Nganong hisgutan man nato ni ikanapulo alang sa mga naulahi tungod kay dunay pangutana. Dunay pangutana mga kaigsuonan, kay ato manggiablihan ang mga pangutana mahitungod gyud sa mga pulong sa Ginoo. Niingon dinhi pwede ko mangutana pastor about 10%. Kay wala kaayo ko kasabot ana pastor. Salamat kaayo gikan ni Angelo Sasa Hinilaso. So muna may pangutana diri mga kaigsuonan nga wa kaayo sa kasabot. So kung doon na kay kanabitang napo ka baka ang siya mao imuha, pero kanang ikanapo dili na imuha para na sa Dios. Tanang butang mapasalapi dili na atoa. Manay usa sa mga kanabitang kining ikanapulo alang sa mga tao nga mingtuo panalangin. Pero alang sa mga taong wala mo tuo, mauni gihimong instrumento aron dauton tong mga tao nga mingtuo niini. Di ba maumanay kasagaran nga to makit-an even sa social media sa atong panahon? Ang mga tao nga wala mo tuo sa ikanapulo, wala na mo apply sa ikanapulo, ilan ang gamiton para dauton tong mga tao nga mingtuo sa ikanapulo. Kay dili man tanang tao nga mingtuog Dios mituman anang ikanapulo. Kay lisod kay nang tumanon. Labi na kung naakay kanang kawili, kanang naakay kanang masayangan bitaw ka. Labi na kung kanang maghari ang ato ang panginahanglanon. Kay lisod kay nang buhaton. Siguro sa ako ang nasinatian, moingon ko nga sayon pa na sa sugdan samtang gamay pa. Pero kung dako na, lisod na kaayo nga matuman, labi na kung naanakas panginhanglan. Ang pinaka-challenge gyud sa paghatag kanang pulo kanang naakas kalisdanan ug naakas kawaladon. Anha matugad masukod ang kasing-kasing sa tao kung naa pa say tinuod nga pagkamatinud-anon. Siguro doon ay mga paluap nga mga pangutana mahitungod ni ini, pwede ra gyud kaayo nga inyo ning ipaabot diri sa atong programa. So I hope sa mubo nako nga pagpasabot mahitungod sa ikanapulo, ang ikanapulo maunang kanang gitawag 10%, kanang napulo ka ikanapulo, kanang ika 10% dili na siya tuwa sa Dios na. For example, 100%, ang 90% ato na, ang 10% dili na tuwa sa Dios na. Kini atong basahon sa Numeros. Okay. Ako sang tagaan og pagtagad ang mga bersikulo nga naghisgot aning ikanapo. Numeros kapitulo 18. Sugod ko og 21. Gihatag ko ngadto sa mga Levita ingon nga ilang bahin ang tanang ikanapulo
sa Israel silbing bayad sa ilang pag-alagad sa tulda nga tagbuanan. So dinhi gipakita nga ang magdawat sa ikanapulo katong dunay giatiman, katong nagtrabaho sa mga tigumanan nga mao ang gitawag tulda nga tagbuanan. Sukad karon ang katawan sa Israel dili na makaduol sa tulda nga tagbuanan aron dili sila makasala og mamatay. Apan ang mga Levita maoy mag-alagad sa tulda nga tagbuanan og sila'y manubag sa ilaha nga paglapas. Mahimo kining usa ka tulumanon nga dili mausab alang sa tanan ninyong kaliwatan. So diha gyud gisilyuhan mga kaigsunan kung imong lantawon walay kausaban, dili mausab og wala sila'y kabilin gikan sa katawhan sa Israel. Kay ang ikanapulo nga gihalad sa mga Israel ngadto sa Dios gihatag ko ngadto sa mga Levita ingon nga ilang bahin. Busa miingon ko nga wala sila'y bahin nga mapamanunod sa katawhan sa Israel. 25. Og ang Ginoo miingon kang Moses, og sultihi pagayod ang mga Levita, inigkuha ninyo gikan sa mga Israelita sa ikanapulo nga ihatag ko kaninyo, ingon nga inyong bahin, paghalad kamo ngadto sa Ginoo og ikanapulo gikan sa ikanapulo. Og ang inyong ihalad isipon nga sama sa trigo gikan sa giukanan og bino o gikan sa pigsanan. 28. Busa kinahanglan usab nga kamo maghalad ngadto sa Ginoo gikan sa tanang ikanapulo nga inyong madawat gikan sa katawhan sa Israel. Og ang inyong halad ngadto sa Ginoo ihatag ngadto kang Aaron nga pari. So diha nimo giklaro mga kaigsonan, ang mga katawhan sa Dios nga mao mga Israelita kuliktahan silang ikanapulo. Unya ang mangulikta ang mga Levita, ang mga nagatiman sa mga tulda nga tagbuanan. Unya sa dihang naa na say makulikta nga mga ikanapulo gikan sa mga Israelita, katong ilahang nakulitang ikanapulo kinahanglan maghalad to sila. Unsaon nila paghalad? Ang ikanapulo nga ilahang nakuha, kuhaan tog ikapulo sad. So kung ilahang ikanapulo ni abot to og 3,000, ang 300 ila tog ihalad sa Dios. Sa unsang paagi? Sa paghalad. Katong 300 nga silbing bahin nila or ikanapulo nila gikan sa ilang kinapulo, ihalad to kang Aaron nga pare. Sa mo nay gipakita sa Biblia mahitungod sa ikanapulo. Pero pipila lamang kana nga mga bersikulo nga naghisgot sa ikanapulo. Now, pag-abot sa Malakias Kapitulo 3, bersikulo 10, dito giklaro nganong kinahanglan ang tao mohatag ikanapulo. Unsa may hinungdan, unsa may rason nganong kinahanglan ang tao nga mohatag ikanapulo. Actually, di gyud mohatag. Ang giingon diha dad-a. Ingon diha sa bersikulo 10 kapitulo 3, dad-a ang tibuok nga ikanapulo. Buti pasabot tibuok yun. Ngadto sa templo aron adunay pagkaon. So ang rason nganong kinahanglan dad-on ang ikanapulo para sa pagkaon, dili para ipanindot sa building, kundi para sa pagkaon. Kinsa may mukaon? Katong wala mag-atiman sa templo, wala mag-atiman sa simbahan. Ang original gyud nga rason nga nung ang biblikal nga rason nga nung kinahanglan dadon ang kanapulo para dunay pagkaon. Sa mga taong nag-atiman diha sa balay alampuanan o diha sa templo. Unya ingon dinhi, sulay ako makita ninyo nga ablihan ko ang mga bintana sa langit ug ibukbo kaninyo nga madagayaon gayud ang mga panalangin. So dili lang panalangin kundi mga panalangin. Nya duna dayoy saad ang Dios. Dili ko tugutan nga ang mga mananap nga sa paglaglag sa inyong mga tanom aron ang inyong kaparsan mamungag daghan. Mao na nga miingon ko gaganina, tithes is a key of blessing.
ang ikanapulo Yahweh sa panalangin. Kini ako gining nasinatian sa diha nga git-challenge ko sa usa ka alagad sa Ginoo mahitungod ining ikanapulo. Sukad nga nakasabot ko, sukad nga nakadungog ko, sukad nga nadasig ko. Gikan adto nakit-an ako nga ang Dios matinud-anon sa iyang mga pulong. Mao na nga moingon ko alang sa mga tao nga walay pugong-pugong sa pagtuman o pagsubay o pagsunod sa pamaagis Ginoo, giblas gyud sa Ginoo. Not only in material but also in spiritual. Salamat kaayo. Merry Christmas to you, Pastor Gideon, og sa imong pamilya. God shall prosper your family this coming year 2025. Gikan ni Pastor Dante Roes. Salamat kay Pastor ha. Ako gyud nang tuohan. I agree and I receive in Jesus name. Si Rochelle Gaba Singgit, maayong gabi Pastor watching from Saudi Arabia. Merry Christmas, God bless. Maayong gabi ni Sister Maricel, maayong gabi ninyo diha Sister. Ato igsuon nga nano ka diha sa Sweden. Good evening ni Sir Ivan o ni Day Maymay. Unsa kaha diha sa inyo ha? Christmas, kumusta mo diha? Merry Christmas ninyong tanan diha. Enjoy lang gyud ta. Kay ang pagkamalipayon makaayo kanunay sa lawas. Panultihon 17:22. Kawakami Balt Lebron. Maayong gabi Pastor request kog song Dili Kabayran watching from Japan. Okay. Ato ni nga pasudlan og wali mga kaigsuonan. Awit magkalangit Dili Kabayran dili sa ato nga panaguban sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Stay blessed ug ang Dios magpanalangin kanato tanan. Si Maiti Managad, Merry Christmas. Pastor Gideon og sa tibok nimo nga pamilya dalaygon ang Dios og happy birthday amahan. Wow. Kon lang kanunay lang gyud nakong gipahinumdum ha kanang Christmas ato gyud nang elite trabe tao kanang Christmas. Dili lang nato ilisan og ex. Si Samuel Bakuma Bacalso, mayong gabi. Si Bilinario Florentino, matud pa dalaygon ang Ginoo. Advance happy birthday. Happy birthday Ginoong Hesukristo. Merry Christmas Pastor. Wow, no? Actually, ang birthday sa atong Ginoong Hesus dili gyud gipakita, wala gyud gipakita sa Biblia, gitudlo sa Biblia nga pizza 5 sa Disyembre. Lamang sa kasagaran yun nga pagsaulog sa pagkatao sa atong Ginoong Hesus Disyembre 25 man. Muna nga matag-usa libre nga mo great no. Happy birthday Jesus. Ang kinabuhi ko Na naman si Jesus sa langit. Matud pa sa gisugilo ni Ginoong Hesus, nag-andam sa dapit ulawak alang sa mga tao nga nagmatinud-anon kaniya. Si Imding Lanza, good evening Pastor. PWD Pag-Great sa ako ang papa na si Avelino Dinglasa og sa akong mama si Marita Dinglasa Francisco family. Bless me sa imong program Pastor. Wow, salamat kayo Ins. Si Wilda Prospero, good evening Pastor og sa tanang naminaw, Merry Christmas everyone. Kumusta inyo ang Christmas? Ang uban na maulit na, ang uban gabiyahe pa, ang uban gahikay na, ang uban busog na. Sana lang yun ang atong ginabuhi mga kaigsuonan no. Si Nicanor Sodaria, maayong gabi Pastor Gideon, Merry Christmas watching from San Francisco Agusan del Sur. Si Darrell Herulaga, matud pa malipayong gabi Pastor Gideon og malipayong gabi usab sa tanan. Dalaygon ang Dios sa matagusan nato kakinabuhi. Merry Christmas Pastor Gideon and Merry Christmas sa tanan. Salamat po. God bless. Pastor, maunay atong inheritance sa atong Dios kining protection and provision. Wow, tinuod yun. Amen, amen, amen. Kana yung protection. Pero kanang inheritance o pagitawag panulundo nato
masinatian lamang nato na kung tinud-an ay puta nga nagkinabuhi sa pulong sa Dios. Salamat kayo, Pastor Dante. Si Joseph Noble Vidal, maayong gabi, Pastor, watching from Minglanilla, Cebu. Merry Christmas to you, family. Pwede pa-request song, Pastor. Walang matigas na tao sa mainit nga imperno. By Jason Caniete. Kaya ako ni nga pangitaon diri. Walang matigas nga tao sa mainit nga imperno man na. Sige. Ang kinabuhi ko, ihalad ko kanimo. Dili ka bayran sa salapin ni Bulawan. Ang kinabuhi ko, ihalad ko. Matod pa ni J.A. Lanyuhan Garces, padayon bisag unsay sitwasyon. Ay, salamat kayo sa pag-share. Si Listy Kaji, Merry Christmas, Pastor. Request song, Pastor, sa Paskong darating. Nanagyo nag-request direk Paskong darating. Ako sa ning ipasod mga kaigsunan kining awit walang matigas na tao. Ato taga ano sag pagtagada. Ay mura mag tuasang i-advance. Gikan ni Bernadita Regis, good evening, Pastor, og sa imong pamilya og sa tanang nagsubaybay sa imong live, Pastor. Merry Christmas kanatong tanan. Si Carly Salvia Pigalan, good evening, Pastor, Merry Christmas sa tanan. Pwede request kog kanta, Pastor, Langit. Makalangit, Pastor, kog maunongon og lahotay lang. Salamat, Pastor, and God bless. Kumusta ka dias gawasan nato, Sister Girly? Maraming tao dito sa mundo na nagkagulo ang buhay nila. Maraming tao dito sa mundo na walang Kristo ang buhay nila. Marami silang mga bisyo. Pertig yung pagkaunat-unatan ng kanta. Sigarilyo, yan ang gusto sa demonyo. Ang buhay mo'y nagkagulo. Walang Pertig yung matigas pagkataasa. sama. Sige, padayon ta diri sa pagbasa o paghatog mga mensahe gikan sa atong mga kaigsuonan. Murag na lapas manuong ko diri. Murag na sailog yun ko. Basta kay mapislitan ako, murag mawa ang ako ba, no? Sagdi lang ako araning arikos ako ang monitor. Ako mobalahin ko monitor, ha. Maraming tao dito sa mundo na nagkagulo ang buhay nila. Maraming tao dito sa mundo na walang buhay mo'y marami silang mga bisyo. Si matud pa si Kobe dyan sermona. Pastor, good evening. Kanindot sa pulong sa Ginoo kon makabaon ta ang tanan tao sa pamaagi sa Ginoong Hesus. Pastor, mangutan ako ang 10% may labot ba sa katong kaluwasan? Kung maghisgot manggod tag kaluwasan, daghan manggong bahin sa atong kinabuhi nga nanginahanglan tag kaluwasan. Ano sa mga klaseng kaluwasan espiritual? Maghisgot mo tag kaluwasan, mga kaigsuonan, kini atong tiyan magkinahanglan po ni kaluwasan. Hindi nagbago, kawawa naman ang buhay mo.
kanang gitawag og 10% kung imong tanawon, wala na siya gihimong i-requirements aron ka maluwas. Ato rang klarohon na kanang 10% wala na siya gihimong kabahin sa kaluwasan sa tao. Labi na sa gitawag sala. Wala na siya gamita sa Dios aron ang tao maluwas gikan sa sala. Kay mauna lang na katurang pong mga tao nga kung imong lantawon gani dunay mga taong parisiyo nga grabing magkahatag og kinapo. Kung imong lantawon wa man gani kahimot is Ginoo. Amo na nga kanang 10% sa klaro ra gyud nga pagtudlo sa Biblia, wala na mahimong instrumento o kabahin sa kaluwasan sa tao. So kung tubagon nato kanang pangutana, ang 10% labot ba sa atong kaluwasan? Aperting wa gyud nay labot. Wa gyud nay labot. Aron ang tao maluwas sa sala. Pero kung maghisgot maluwas sa kalisod, ay dako kayo na og kanang papel ang 10%. Salamat kayo. Si Joel, si Diaz, amen, dalaygon ang Dios. Amen. Pastor Gideon, mangutana lang ko kung kinahanglan pa ba nga isulat ang atong ngalan kung maghatag o kikanapulo o kibana. Kana pod mga kaigsuonan, mga idea na sa simbahan para ma-monitor nila kung kinsa gitong maghatagag ikanapo. Mao baya gina. Mo klaro ra gyud ko ha. Niya daay mga mura og patabon-tabon mga kaigsuonan nga mga mensahe, kinahanglan isulat ninyo ang inyong ikanapo. Kinahanglan inyong isuwat gyud ang inyong ngalan sa dihang mohatag mo kinapulo para maampo mo. Pero og di ay isulat, di ay gyapon maampo. Murag tabon-tabon ra, pero ang tinuod mga kaigsuonan, kung imo lang yung tunan, para ragod ma-monitor nila kung kinsa tong matinud-anon mahitungod sa kinapo. Mga pastor, kumusta mamo diha? Apil gyud ko ana nga pastor pod. Pero mauna ako nang giklaro nya dili kinahanglan. Dili na kinahanglan nga imong isulat ang imong ngalan para magpaila nga naghatag yung kanapolo. Okay, ako ani nga taga-anog pagtagad ang request man ganina mga kaigsuonan sa Paskong darating, pero ang akong gamiton ra nga singer ani si Freddy Aguilar mga igsuon ang tagaan og pagtagad diri sa ato ang panag-uban aning awit nga sa Paskong darating. Si Lorena Traya, maayo gabi pastor, Merry Christmas. Maayo gyud nga dili ra gyud nato ilisan ang Christ og X ha. Kay mura og tupong ampingan ang ngalang Kristo. Si Angelo Sasa, salamat kaayo sa pagpasabot pastor about sa kinapulo. Ay sapayan kaayo Angelo, ang Dios magpanalangin kanimo. Sa Paskong darating, Pasko na gyud. Ang uban wa pagyud ka uli. nais ko Pasko na gyud. ikaw pa rin. Ang uban wa pagyapon ka uli. Nganong wala man pod ka uli? Kapiling Wala mo kwarta. ingat sa mga Nganong wala man pod kay kwarta? darating. Gibayad na ko sa utang. Nganong nagkautang man sad ka? Hindi Nangutang ko kay gibayad po sa utang. pangako Itaw no? Daghan kayo mga tao nga niining kapaskuhan. Wa gyud kaabot sa ilang Pinoy-anan. kung ito'y Kay gibabagan sa kalisod. Ang rason tungod kay daghang kayong bayranan. ayaw ko nang magising. Nganong daghang bayranan? Daghan mapong nahulaman. Pag-ibig ko iyo. Sa una mga kaigsuonan, katong nagpaboy pa ko sa Cebu City, ulitaw pa ko. Kung Pasko na gani mga kaigsuonan, handumon lang nako ang among Pinoy-anan.
Hando mo na lang nako ang akong mga ginikanan. laan sa'yo. Labi na sa pag-abot sa Kapaskuhan. Sana'y Kay doon naman po'y mga agalon nga di gyud mo sugot kung ato yung pananghiran. Munang auban, tuyoon na lang yun nga magkanabitang ang uban sad magbulubinuang para mapugos na lang ang amo nga musugot nga pauli na lang. Pasko, pili Sa mga tao nga wala kauli sa ilang Pinoy-anan, masulubon og ang kasing-kasing nagmugot man. Apan sa mga tao nga nakauli og nakabisita ni ining Kapaskuhan, hindi Pasko. ngaya og ang dagway ngisiman. Pero kining tanan Ay ko, mga lamas sa kinabuhi nga dili gyud nato lagi dapat malikaya. sa'yo. Dili man tuod makauli ka karon, pero sunod Sa Pasko, makauli gyud ka. darating. Kana kon oras na sa imong pag-uli. Ikaw Muna nga maghulat-hulat ra gyud ha, alang sa mga di kauli. Labi na gyud ni ining Kapaskuhan na ay mga amahan, na ay mga inahan nga di gyud kauli sa ilang Pinoy-anan. araw pang darating. Nga moingon ta mga kaigsuonan nga inani gyud ang kinabuhi. Bita no, padayon rapod ko dire kay basio niya mga kaigsuonan mutulo na ning akong luha. Si Joel C. Diaz, Merry Christmas Pastor Gideon from Pantukan, Bala. Sa man ni Balanban. Nadi ay Balanban sa Pantukan no. Sige, si Daniel Labanico. Maayong gabi Pastor. Nagtanaw ko subong Don Salvador Benedicto. Alang sa mga di pakabalong mo hinlunggo, matud pa sa atong igsuon. Maayong gabi Pastor, nagtanaw ko karon diri sa Don Salvador Benedicto. Sige, bless diha Daniel. Si Renz B. Ayuban, maayong gabi Pastor, og sa tanay mong pamilya. Maayong gabi sa akong asawa ug anak diha sa Hindang Leyte. Si Duran ka Sulay Vicente, maayong gabi diha Pastor. Ang Ginoo magapanalangin sa imong kinabuhi. Braduran, asa man ka nagbiyahe, murag nakakita ko nimo nagsakay man kag dako kayong sakyanan. Asa man day ka paingon dong. Si Solidad Eva Busa watching from Butuan. Si Mark Joseph, matud pa maayong gabi Pastor Gideon, God bless og dalaygon ang Dios sa tanan. Si Bisinta, happy birthday Jesus. Si Jennifer Cabasag Cabrera, maayong gabi Pastor Gideon. Happy Christmas sa tanan, bless all. Si Boy G. Modiz, matud pa maayong gabi Pastor watching from Bindoy. Anindot sad no imong watching. Merry Christmas Pastor, Merry Christmas pod boy. Salamat kayo ni Brad Mark Joseph sa imong pagkamakugihon nga pag-share sa to programa. Ang Dios magpanalangin. Si Ilsa Munda, maayong gabi Pastor, og sa tanang nag-view sa tibok nag-view og sa imong tibok pamilya. Merry Christmas. Si Emilio Lagamia, Merry Christmas and happy 24th birthday of our Savior. 2024. Savior Jesus Christ. Sige. Si Marlita Hamaguchi. Merry Christmas Pastor. Merry Christmas sa ninyo diha. Si Celia Tabanao, Pastor, maayong gabi. Pag-usab, request ko awit ulitin. Ulitin ba? Ulinit or ulitin. Sige. Siling Altura. Bitaw Pastor Gideon, pabutangan jud og ngalan, importante bisan way ngalan kabaluman ang Ginoo. Kinasing-kasing paghatag. Bahin sa kinapulo. Dili ra gud na butang ang ngalan. Ay na ninyo butang ang ngalan oy. Huwag magbabago. Kay kana magong moingon ang uban nga mga moingon ang uban, butangin ninyo ng ngalan para maampo ta mo. Mura man og murag na aduna ilalom pag yung tukiunon anak man. Sila ra gyud ang Ginoo mo'y nasayod. Si Rinaldo Castalia, maayong gabi Pastor, Merry Christmas po sa lahat. Maayong gabi isad.
Si Nars Boyan, malipayong Pasko ninyo, Pastor Gideon, o sa tibok pamilya. God bless ka natong tanan. Malipayon. Ako musta man inyong Pasko? Ako diri, malipayon yung ko diri. Ako ang asawa, ato ang nagbanding po sila sa kuan ka ng ihang mga igsoon. Banding sila kay nauli mo po diyang igsoon. Banding sila dito. Kaniya mo agpas ra pod ko human og magbanding-banding sa diri. Pero doon naman po ko'y bisita god gikan sa Gihulngan o gikan sa Cebu City. Nananghid na po murag mo pahulay mo po ni sila. Ako po diri padayon na po ta sa atong programa. Minaw po sila. Sige. Si Kubi Jan, sermona, Pastor, salamat sa pagpasabot. Pagsabat man. Pagsabat, nakasabot na ko. God bless, Merry Christmas sa tanan. Ari diri sa naglantaw sa programa, naging sa mani. Gamit sa Ginoo ang pulong mo kinabuhi ko. Ang Ginoo magpanalangin nimo og sa imong pamilya. Si Nars Buyan Balaknon mandi ay ka, Pastor. Murag na batoy balak ka ganina. Murag kanang balak, murag kinaraan man kaayo na, Sister Nars. Kung mahimo pa lang akong adtuon ang kalangitan ug akong susihon kung tinuod ba kining tanan. Ubalik lamang ako sa makadiyot aron ikaw suginlan sa akong mga naagian samtang ako minglayo diri sa kalibutan. Murag balak-balak na gyud da. Sige, padayon ta. Si Lito Garcia ninduta sa balak nimo, Pastor. Murag balak na gyud ito. Balak. Sige. Merry Christmas ninyo tanan ha. Importante enjoy ra gyud ta. Enjoy ra gyud ta. Onya sa atong mga nakatunan di po nato kalimtan. Kay ang unsa may natong nakatunan maunay modala nato sa unahan. Sige, unya ako sa tong balikon ring Paskong darating kanilang usa ako ang kuan kay ni darating namang yun ning Pasko. Mag-enjoy ra gyud ta mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Uban sa pag-entertain sa inyong mga pangutana, siguro mo padayon ta sa pagtagad sa pulong sa Ginoo sa ato ang series nga pagtuon diha sa Hebreo kapitulo 12 ugma unsay mga pangutana karon ato sang tagaan og pagtagad. Mato diri ni Lito Garcia, ninduta sa balak nimo, Pastor. Oy, walay kwarta, Pastor, kay giuna man ang buhat sa kalibutan. Gipaulahiman ang Ginoo. Mausad na. Kay giuna gani ang Ginoo. Di man gyud magkautang-utang ba? Di gyud magkautang-utang. Pero kung paulahi ang Ginoo, mo na nga magkautang-utang. Pero okay ra kay nang magkautang-utang kung ang pagpangutang dili ibayad sa utang. Makapurdoy na. Makapurdoy taw na kung imuhag yun ng tanawon ang management sa gitawag kwarta, makapurdoy na. Kung naa kay utang, siguro imong gi-expand sa imong negosyo. Kanang gipadako nimo ba ang negosyo? Doon na bitaw mga seminar inana. Kung mangutang kuno ka nga para mo mutukod kag negosyo, okay kaayo na nga kanang panglandaw, okay kaayo na nga mga opinyon. Pero pananglitan kung ang imuhang negosyo dili mo click, magpabilin ang imong utang. So dili na siya advisable nga mangutang ka aron magtukod og negosyo. Pero kung mangutang ka kanang pagpadako na sa imong negosyo. For example, magnegosyo ka, onya nakamatikod ka nga, uy, mura og ning click man. So mangutang ka para mutukod kag laing brand sa imong negosyo. Kay kabantigo naman kang mupadagan. Sure naman ka nga magmalambuon ang imong negosyo. So makabayad ka sa imong utang. Pero kung mangutang ka nga ibayad sa imong utang, murag wa na gyud laing kapaingnan, anak.
Si Susana Pablio, maayong gabi Pastor. Merry Christmas Pastor Gideon og sa imong pamilya og sa tanang anak sa Ginoo. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Salamat kaayo bisan ang atong mga kaigsuonan medyo busy gyud ining kapaskuhan. Nakig-uban ra gyapon diri sa atong panag-ubang programang Pulong Mo Kinabuhi. Si Johnny Boy Mundihar, maayong Pasko Pastor. Maayong Pasko ninyo diha. Si GRG Lumna, maayong gabi Pastor. Dalaygon ang Ginoo. Magpanalangin kanimo uban sa tibok pamilya watsing Sambuanga del Norte. Merry Christmas and Happy New Year. Advance no? Happy New Year tanan. Si Anisa man na maayong gabi Pastor. Merry Christmas. Sige Pastor, Merry Christmas sa imo ha nag-ulog mi diri Pastor sina Annalyn. Unsa man ni nagsaulog siguro. Nagsaulog mi diri Pastor sina Annalyn Perez family. Bless kaayo ang mga silingan nako diri Pastor. Uy, salamat kay sa inyo mga silingan. Salamat kay mga silingan ha. Unya smile ra gyud. Ayaw kalimti ang pagkamalipayon. Dili dapat kalimtan. Di ayaw kalimti gyud kanang pagkamalipayon. Kay matud pa pugong sa edad. Tinuod biya na mga kaigsunan, biblical biya na kanang pagkamalipayon, pugong nas edad. Kay kung imo tan-awon ang sulti ni Solomon, ingon siya diha sa kung natay Biblia, pwede ra gyud na nimong ablihan god. Diha sa pero murag ang ako ang cellphone. Okay ra di akong cellphone. Sa Panultihon kapitulo 17:22, ingon diha mga kaigsuonan, ang pagkamalipayon makaayo sa panglawas. Inanay nga kamatayon ang pagsubo kanunay. Salamat kaayo mga silingan ninyo diha ni Ims Dinglasa. Kumusta mo diha? Si Ariel Aligado, hi Pastor, Merry Christmas. Dalaygon ang Ginoo sa tanang kinabuhing Kristohanon. Pasalamat ko Pastor nga gihatagan ko gitar. Oy pagkaninduta. Unya matod pa ni Ate Merlin Garganera nga usa sa imong followers. Uy pagkaninduta no. Unya matod pa diri salamat sa Ginoo sa iyang kasing-kasing kay gigamit man pod sa ministry. Request ko song Pastor, Goodness of God Bisaya version. Thanks Pastor, watching from Shelton. Uy salamat kaayo sa Ginoo no. Ang Dios magpanalangin ni Sister Garganera, Merlin Garganera. Talagsaon kay na nga makatunol ta gitara ngadto sa atong mga kaila. Mo na giingon nga kahibulungan ang Dios magpanalangin usab. Si Gregorio Kiring, maayong gabi Pastor. Among gipaabot ang pagbati sa among mga kaigsuonan sa Libas Maranatha Church sa among mga anak tua sa Montalban. Musta mo diha? Si Nars Boyan, okay gyud kaayo ang atong Pasko Pastor Gideon uban sa mga balaknong mong regalo. Sige. Naabay balaknon nga regalo. Niining kapaskuhan, regalo lang ang akong gidumtan. Dili man maayo nga mo isgot ang gidumtan. Sige, atoran nga ng ilisan. Si Rosalyn Sol, Merry Christmas Pastor, watching from Agusan del Norte. Si John Ray Amariel, Pastor, maayong gabi. Mangutana ko Pastor, naabay mabasa sa Bible nga bulan sa pizza nga gianak. Murag wala ka ganina sa akong pagsulti. Sige, ako na lang po nang balikon pagsulti. Wala gyud bersikulo. Unsang pitsaha, unsang bulana, unsang tuiga. Gibana-bana ras Biblia. Wala gyud na gipakita sa Biblia mga kaigsuonan kung unsang pitsaha o unsa pong bulana. Si Joanna Okulam Ponce, matod pa. Ha. Balak na jud Pastor. Balak na gyud. Sige. Si Risa Hogoder, Merry Christmas Pastor og sa tanan stay blessed. Wow. Matod pa diri ni Joanna. Piki na Pastor. Rolling pagbayad. Mao gyud. Piki na kaayo kanang utang para ibayad og utang. Nagyod na. Si Bilma Alipaw, maayong gabi Pastor, Merry Christmas. Pas na amay pangutana karon, utang lipan pas na amay mangutang karon, utang lipay bayad likay. Nana.
Brad, dugay-dugay na. Dugay-dugay naman gini siya. Dugay-dugay na siya, Brad Lito. Kanang utang lipay, bayad likay. Muraga, dugay-dugay na, muraga. Gido-gido. Sige, si Nars Boyan, matod bisan unsa ka busy Pastor Gideon mo, juin jud mi nimo. Kay mingahon baya pod ko. Basta naalang ko dire sa balay nga dili brand out. Okay kaayo daghan jud mi makuha nga mga maayong pagtulunan. Sige. Sa una kung naabubati tagkamingaw mga kaigsuonan, mupadala dayon tagsuwat. Niya sugdan dayon sa pagpangumusta. O niya muingon dayon kung ako'y pangumustahon kalois Ginoo okay ra. Pero karong mga panahon na kung mubati tagkamingaw, mujuwin ra des atong programa. O niya ang kamingaw nga atong bation mawag tagmahanaw ra. Maunay gibati usab sa atong igsuon nga Sister Nars Boyan nga naa sa Bohol. Maayong gabi way adjo-adjo way ja-ja diha. Si Grace Rondin, maayong gabi Pastor og sa tanan watching from Inapoy, Kabangkalan City, Negros Occidental. Shout out family Rondin. Oy, salamat kayo sa mga Rondin family. Ang Dios magpanalangin kaninyong tanan. Sige, padayon na kita. Oras diri sa itong programa alas 9:07 sa kagabhion. Sige. Si Janer de la Rosa Estandi, happy Merry Christmas sa tanan. Merry Christmas sad. Naulahi man gud ko Pastor. Gikan ni John Ray. Mao ba? Gikan ni Pastor Sapri, maayong gabi Pastor Gideon on air live nakasa Shine FM 95.3 Balok Barangay Santo Niño, Tanhay City, Negros Oriental. God bless everyone og sa tibok-libong nga pamilya. Maayong gabi sa tanan, labi na sa tanan nga naminaw diri sa tanang FM station sa 95.3. Salamat kaayo. Kunya wala namang kaayoy nahurot-hurot naman diri no sa pagbasa nato diri sa ato ang mga ato mga kigsunan nga nihatod og mga mensahe. Okay. Ako sa ning unsa man to nga request ka ganina? Gugmang maunungon og lahutay. Sige. Ato igsuon nga naa sa gawa sa nasod. Usas mga challenge yun sa mga kaigsuonan no kanang naa sa gawa sa nasod niining panahon sa Kapaskuhan. Kay lahi gyud ang bation bitaw niining bulan sa Disyembre. Naagyoy pinasahi nga bation nga kana bitawng bation nato kaysa uban nga mga bulan no. Si Vivian, maayong gabi Pastor, naminaw mi diri. Merry Christmas sa inyong tanan. Si Romelita Bugais, bless evening Pastor, request ko kompletong kaayuhan sa akong isuon nga si Jackie bugnaw ihang singot unya ubo. Salamat Pastor. Basi og daay gipanhutan labi nagbugnaw singot o kaha kuan kanang usapod sa kana bitawng bugnaw singot di man mo tuo siguro ng uban kana bitawng naay kabuhi-buhi. Pero usas mga hinungdan anak kanang napasaran o gitawag nag acid reflux kumbaga inana muna nga likayan po ng mga acidic nga mga pagkaon. Sige. Doon na to'y awit nga gi-request ka ganina, Goodness of God, Bisaya, ako sa ning tagaan og pagtagad ha. Diri sa atong panag-uban og ato nang hisgutan og sa may mga pangutana pad sa atong mga kaigsuonan. Unya padayon ra gyud mo nga mag-share sa atong nga programa para ang atong mga kailasad nga walay lingaw pod, malingaw pod sila sa atong panag-uban. Okay, Goodness of God. Diri sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi. Mubalik ko kadali, doon na rin ko'y kuhaon ha. Kaniya ako ra pong tanaw na akong mga bisita. Kaya doon ako'y mga bisita diri sa Pikas Kwarto. Kaniya, naminaw po sila sa atong panag-uban. Sa akong pagbangon, hantod sa pagpahulay, awiton ko ang pagkamaayo. Tunay kang matinud
uga-uga isuot kaysa sa tanan. Ikaw ang akong papa, ako imong pinanglan. Nabuhi Sa pagkamaayo, Matod pa ni December 26, maayong gabi Pastor watching Saudi Arabia. Habang nagplansa na mati sa imong programa, shout out sa akong pamilya sa Palawan, Marcilana family. Ay, salamat kay December 26. Murag duha na lang kaadlaw mag 26 na. kung may init Si Joanna Okulam Ponce, Goodness of God, Pastor, Bisaya. Sige, si Girlie Salvia Pigalan, Mingaw, Judme, Pastor. Kay diri dili man mag-celebrate og Pasko, labi na diri sa Muslim area, tinuod yod. Pastor, greet ko sa akong mga igsoon si Naricial, Gisniel, Annalyn, Maricel og si Mylene. Salamat sa tanan, Pastor. Grabe live nimo diri sa Zamboanga City, Pastor. Naglanog-lanog imong tingog. Bless kaayo mi diri. Oy, pagkanindutan no. Ato mga kaigsuonan diha sa Zamboanga. Musta mo diha? Niya alang sa mga kabataan, ato ragyong monitoron labi na sa mga pagpaboto. Wala ba'y paboto diha? Bawal naman ang pagpaboto no. Pero naapagyapoy na ninda, nagpakita ni sa mga ilhanan nga gitugutan pod sa uban. Ngunay nagsunod na ako, ihala Salamat kayo Brother Lito Garcia, taga atong mga igsuon diha sa Zamboanga City. Kumusta mo? Ang Dios magpanalangin. ang pagkamaayo. Ngunay nagsunod Oras sa nga programa alas 9 naman, pero muundang ratag alas 10 para na po tayo kusog nga magamit ugma sa ato ang pagsinikay-sikay pod sa adlaw ng Kapaskuhan. Sige. Ato ang Tagalog pagtagad mga kaigsuonan, ang mensahe sa Ginoo ni ining atong panaguban. Ato ning hisgutan ang Hebreo kapitulo 12. Napamagyoy oras mga kaigsuonan. O niya ako ning hisgutan. Pero kung doon na mo'y mga pangutana mas maayong para pod ato pong mahatagan og pagtagad. Ato ning sugdan ang Hebreo kapitulo 12. Dili man nato ni mahuman sunod ugma og sunod ugma siguro mahuman-human na ning Hebreo kapitulo 12. Lamang ato ning himay-himayon pag-ayo. Ang gisulat dinhi mga kaigsuonan sa Hebreo kapitulo 12 bersikulo 1 hangtod sa 3 hangtod sa 2. Duha lang usa ka bersikulo ang ato ang hisgutan o kini gitagaan og konteksto sa tagsulat ni ining maong libro nga nag-ingon ang Dios nga atong amahan, ang Dios nga atong amahan. Bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 2. Busa kay gilibutan man kita ni ining dakong pundok sa mga saksi. Isalikway ta ang tanan nga nakababag kanato og ang sala nga naghawid kanato pag-ayo. Daganon ta nga matinud-anon ang lumba nga atong gisalmutan. Itutok ta ang atong mga mata ngadto kang Hesus nga maoy gisandigan sa atong pagtuo og tighingpit niini. Wala siya mosibog bisan pa sa iyang pag-antos sa cross og wala niya igsapayan ang kaulaw sa pagkamatay dito sa cross tungod sa kalipay nga madawat niya og naglingkod siya sa tuo sa trono sa Dios. Dalaygon ang Dios magpanalangin sa matagusa. Kining maong mensahe mga kaigsuonan, kung imong tan-awon, sumpay gyud ni sa mensahe sa Dios alang sa mga tao nga nagtuo kaniya, nga naghisgot sa gitawag pagtuo diha sa Hebreo kapitulo 11. Ang tao nga nagtuo mga kaigsuonan, dili nato ni dapat kalimtan. Kung tinuod ta nga duna tay pagtuo, duna gyud tay amahan. Duna tay amahan nga naa sa langit. Duna tay Dios. Duna tay dalangpanan. Duna tay kaduulan sa tanan nga unsay atong mga kalisdanan, maproblema, bisan sa ato ang mga panginahanglan, ang Dios
maoy sulbad sa tanan. Ang Dios Amahan. Sa mensahe sa bersikulo 1, naghisgot kini og kahimtang sa mga magtotoo. Kahimtang sa mga tao nga nagtuo. Ug dunay mga pagdasig ang maong mensahe kung unsay angay natong buhaton sa atong pagtuo sa pulong sa Dios. Ingon nga kita magtotoo, dunay angay natong buhaton. Ingon siya, kay gilibutan man kita ni ining dakong pundok sa mga saksi. Kung ingon tang dakong pundok sa mga saksi, mauni ang mga pundok sa mga magtotoo. Kung imong lantawon ang pundok kaniadto mga kigsunan, mga pundok sa mga magtotoo, unang mga magtotoo, maotoy mo saksi sa mga tao nga mingdawat sa Ginoo. Like ni Apostol Pablo. Si Apostol Pablo mga kaigsuonan, sa diha nga nakikita ang Dios, kumbaga nakigsulti si Jesucristo kaniya, sa dihang nakadawat siya kumbaga sa atong Ginoong Jesucristo. Sa diha nga nahimo siyang magtotoo, naninguha si Apostol Pablo nga muadto sa Jerusalem aron mojoin makighiusa sa mga pundok sa mga magtotoo nga daa dito sa Jerusalem. Pag-abot ni Apostol Pablo mga kaigsuonan, ang mga pundok sa mga magtotoo dili mudawat kang Pablo. Tungod kay nasayra nila si Pablo nga usa sa mga bangis nga magluluto sa mga pundok sa mga magtotoo. Apan tungod kay nasayran ni Bernabe nga usa ka magtotoo nga si Apostol Pablo, tinuod yun nga nahimong magtotoo, mo nang iyang gisaksihan, iyang gitestimony kung unsa gyud ang kinabuhi ni Apostol Pablo. Ang gisgutan ni ining dakong pundok sa mga saksi, dili ang mga saksing hubah. Kanang mo ingon mga dakong pundok sa mga saksi, mauni mga tao nga una nga mga magtotoo. Sa atong kinabuhi, dunay mga taong nauna nga nahimong magtotoo. Sila ang mo sulti sa atong kinabuhi nga usa na kay ta ka magtotoo. For example, dunay tao nga nakadungog sa pulong sa Dios, o niya mingdawat sa pulong sa Ginoo, mingdawat sa pamaagi sa Ginoo. Ang tao nga nakakita, ang tao nga nakadungog, ang tao nga nasayod sa kinabuhi anang tawhana, siya ang mo-testify, siya ang musugilon, siya ang musaksi nga tinuod ang iyang pagduol sa Dios, ang iyang pagsurrender sa Ginoo. Tungod sa mga magtotoo nga nakapalibot sa atong kinabuhi, angay tang magmatngon, angay tang magbantay. Usa sa mga gipakita dinhi, dapat sa atong kinabuhi duna tay mga gisalikway. Ug usa sa mga gisalikway dinhi ang mga makababag. Nga sa atong kinabuhi mga kaigsuonan, duna gyud mo babag. Duha ka klase mga kaigsuonan ang gikinahanglan nga atong isalikway. Ang mga makababag ug kining sala. Usa sa mga kanabitang makapugong sa tao aron ang tao dili makapadayon, sala. Walay kalipay ang tao nga mga lagad sa Dios nga nagpabilin diha sa sala. Akong balikon, walay kalipay ang tao nga mga lagad sa Dios apan nagpabilin gihapon sa sala. Ang mahitabo ana mga kigsunan, kanunay siya nga magdaladala og bati nga pagbati.
Magdaladala siya og bati nga panghuna-una sa iyang isikatao. Maunay kasagaran nga imong makit-an sa tao nga nangalagad sa Dios nga nagpuyo sa sala. Walay kalipay. Ang tao nga ang tao nga walay kalipay tungod na kay naapay tawhanon nga kinaiya. Naghari pa ang tawhanong kinaiya. Ang pagkasaputon, ang pagkamasukanon, ang pagkabahin-bahin, di ba? Ang tawhanon nga kinaiya na ana sa Galacia Kapitulo 5 mga kaigsonan ato sa ning i-review kining tawhanon nga kinaiya. Kapitulo 5:19. Sayon kayo pag ila sa buhat nga tawhanong kinaiya makita kini sa salawayong pakigilawas. Kana bitang wala mapurma ang pagpuyo ingon nga ginikanan. Na ay mga daghang ginikanan pero kana bitang dili bana. Na ay daghang amahan pero dili bana. Na ay daghang inahan pero dili asawa. Nahimong single father, single mom, dili gyud minyo kumbaga. So sa lawayong pakigilawas, hugaw og hilas nga mga buhat, pagsimbag mga Dios-Dios o pagpamarang, pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil kasi nakapungot. Mauman ni maghari mga kaigsunan sa tao nga magpuyo sa sala. Mao nang miingon ko kaganina nga ang tao nga mangalagad sa Dios nga magpuyo sa sala walay kalipay. Kay nganong walay kalipay? Kay mauman ni maghari na ang pagdinumtanay, na ang kasina, na ang kapungot, na ang kahakog, na ang pagkabahin-bahin, na ang pagkamasinahon, na ang pagkapalahubog, pagkamapatuyangon. Kulang kayo kalipay, wa gyud kalipay ang tao nga nangalagad sa Dios nga nagpuyo sa sala. Maunang gitinguha mga kaigsonan o gidasig ta sa mga pulong sa Dios diha sa maong libro sa Hebreo Kapitulo 12, naatay isig ka magtotoo. Naatay mga tao nga sama kanato nga nahimong magtotoo. Nga unang mga magtotoo nga mo saksi mo testimony nga ikaw nagtuog nag-alagad na sa Ginoo. Tungod ani kinahanglan nga isalikway nato ang tanang makababag. Muingon gani ang tanang makababag kanang makapugong sa tawag sa Dios, kanang makapugong sa buluhaton nga gisalig na sa Ginoo. Kay matag-usa nato ka kinabuhi, ingon nga kita Kristohanon mga kaigsonan, do na gyud tay buluhaton. Walay tao nga Kristohanon nga way buluhaton. Sa kadaghang buluhaton diha sa simbahan si arog wa gyud ka bisag usa. Pati na po ng tapulan na. Dunay apan ang usa ka tao or dunay problema ang usa ka tao nga nangalagad o niya wala kakita sa trabaho sa Ginoo. Gawas lamang sa mga bag-o pa. Kanang pila pa ka bulan ang imong pagpangalagad, pila pa ka tuig, usa ka tuig, duha ka tuig, tulo ka tuig, pero syaro pog sa tulo ka tuig wa gyud kay nakatunan nga trabaho. Speaking about pagpangalagad, nagpakita na sa gitawag trabaho, to serve. Nag-serve ka. Nag-alagad ka. Duna kay trabaho. Inay mong tapad, duna kay trabaho. Og ang imong trabaho, imong gihalad sa Ginoo. Wala nato gihalad sa tao. Gatrabaho ta, dili para sa ngalan sa tao, og dili para ngalan sa atong organisasyon, kundi para sa ngalan sa Dios. Mao na nga kinahanglan mga kaigsuonan nga isalikway nato ang makababag, ang makaulang sa tawag sa Dios sa atong ginabuhi. So makababag o kining sala. Kanang sala mga kaigsuonan usana ka kana bitang
grabing makababag sa pag-alagad sa Dios. Makababag kaayo na. Unya maghisgot ta sa mga kanabitang makababag mga kaigsuonan. Usa sa makababag sa pag-alagad nato sa Ginoo kanang kanunay pagtan-aw sa kalibutanong kalipay. Makababag kay na. Kung magtan-aw ta sa mga kalibutanong kalipay, maunay usas makababag. Daghang kay mga tao nga wala na kaayo makapokus sa pagpangalagad sa Dios. Kay nahatag na nila ang ilang kaugalingon sa mga butang nga makapalipay kanila. Daghang mga Kristohanon nga ang ilahang kalipay na ana sa gitawag traveling, na kanunay sa mga biyahe sa mga lugar, diin ilang ikapakita sa ilahang mga isig katao nga nakaabot sila ni iling lugara, nakasuroy sila ni ining dapita, nakaadtog mga Disneyland, Boracay, Palawan ug uban pa. Mao hinungdan na kumpos bitaw na nga kanta mga kigsunan nga daghan kunong buot magsangyaw, buot mag-alagad, ang laing nasod maoy gi kana bitaw gitinguha. Daghan kayo mga tao nga ang mga laing nasod maoy gitagad, ang ilang kaugalingong nasod wala tagda. Tungod kay daghang mga tao nga nangalagad pero wala kapadayon. Usas sa mga hinungdan o rason tungod kay ila nang gitan-aw ang mga kalibutanong kalipay, dili na ang makapalipay sa Ginoo. So usag yun na kanang makababag mga kaigsuonan, kana bitawng mangandoy kas mga butang nga makapalipay pero ang ending problema gyapon. Wala may mga butang nga dili mo diris kalibutan mga kaigsuonan. Walay butang nga dili nimo mohatag og problema. Gawas lamang sa Biblia. Bisan unsa nga klaseng butang, kwarta makahatag nimo nagproblema. Daghang nga tuo nga ang kwarta sulbad sa problema. Pero daghan nga mga tao nga wa pay kwarta, way problema. Pero sa dihang daghan ng kwarta, ningsod ang dagkong mga problema. Inood na munang di ko mo tuo nga ang kwarta mao sulbad sa problema. For example, di ka mo tuo Pastor Gideon nga ang kwarta sulbad sa problema. For example, ang problema nimo sakit, unsa may imong gigasto. Siguro inana no ka bright ang tao nga moingon nga asa man unya ko igasto. Mga igsuon, dili kwarta ang sulbad sa bisan unsang klaseng problema. Alang natong mga Kristohano, ang sulbad sa bisan unsang klaseng problema, ang presensya sa Dios, ang pagpaduol sa Dios, ang pagdangop sa Dios. Maunang sa atong kinabuhi, dili nato tugutan mga kaigsuonan nga ang mga butang kalibutanon maoy makababag sa atong pagpangalagad. Atong gihisgutan kini mga makababag. Kay dili man nato maisalikway kung wala nato masayre. Kay ang gihisgutan diha isalikway ta ang tanang makababag ug ang sala nga naghawid kanato aron makapadayon ta sa dag-anan diha sa atong Ginoong Hesukristo. So unsa may posibilidad nga makababag kanang kalibutanong kalipay, maunay makababag kung tan-aw nato, itan-aw na nato itong kagalingon sa mga kalibutanong kalipay, di ta kapadayon.
Muna kung sa atong pagpangalagad ang atong kalipay naas mga butang sa kalibutan, uga na kaayo ang atong pagpangalagad. Siguro ang mahitabo na atay Ginoo, gamito na lang nato ang Ginoo para sa mga butang nga gituohan nato nga maoy makalipay sa tao. Baliktad Dapat ang mga butang sa kalibutan maoy atong gamiton aron maalagaran ang Dios. Dili kay gamiton nato ang Dios para ang mga butang mo'y atong mabatunan. Kay bisag sao nato na og paningkamot, kung walay Dios, di nato na maangkon. Kawang ang pagpaningkamot kung walay Dios. Sunod nga mga hinungdan nga or sunod nga makababag sa pag-alagad sa Dios kana bitawng mahugno ang imong pagtuo. O sa man ang pulong mahugno mga kaigsuonan, kana bitawng nagapos ka sa problema, wala ka makalingkawas, na kay pagtuo pero nagapos ka sa unsang mga problema nga posibilidad nga makapagapos sa tao. Una, muingon ang uban kawaladon. Pero kung tinuod nga nangalagad sa Dios, daghang mga tao di sa Biblia nga walang-wala sila apan nakahimo sila sa pag-alagad sa Dios. Na ganito'y usa ka biyuda nga nakahatag siya sa buok niyang kinitaan sa usa ka adlaw. Na pag-iusa ka sugilanon diha sa Biblia nga wala na gyud sila'y makaon. Kung ilang kanon ang nahibilin, wala na sila'y kanon ugma, magpaabot na silang mamatay. Pero sa dihang giingnan sila sa Dios, lutu'i ko. Miingon ang alagad sa Dios, lutu'i ko. Ilang gibuhat, resulta, wala sila kabsig pagkaon. Usa sa mga makababag kining nahugno nga pagtuo. Usa sa mga hinungdan nganong ang pagtuo sa tao mahugno tungod kay walay panahon sa Biblia. Walay panahon gani ang tao sa pulong sa Dios. Wala na gani panahon ang tao nga magpatudlo sa pulong sa Dios. May posibilidad ang iyang pagtuo mahugno. Ang pulong pagkahugno mga kaigsuonan mauna ang pulong pagkapukan. Kana bitawng muingon ta nga pagkawalay paglaom nga nagpakita nga ready na nga mo backslide. Usa po na sa mga makababag aron ang tao dili makapadayon. Unya kining kulang sa pagsalig. Kaya ang tao nga kulang og pagsalig sa pamaagi sa Dios, dili gyud na kabuhat. Bugat alang niya ang mga pamaagi sa Dios, moabot gani ang panahon nga sabto niya nga dili mao ang pamaagi sa Dios. Daghang mga tao nga nagtuog Dios pero wala mutuo nga insakto ang tanang pamaagi sa Dios. Like sa gitawag ikanapo, like sa gitawag paghalad. Daghang mga tao nga mihalad pero muhalad rag na ay kapin. Pero kung wa gani kapin, wa gi halad. Muhalad ra og kanang di kana bitang muingon ko nga muhalad ra og kana bitang mga reject. Daghang mga tao nga nagtuo pero halaran ang Ginoo og mga reject. Kanang dili na kaayo magamit. Even sa pamilya, no? Daghang kay mga tao nga ang mga amahan, ang mga inahan, kung makakita sila sa ilang mga anak, kung bright gani, dagko gani kayog mga kana bitaw grado, moingon dayon nga padayon dong. Kay paeskwelahon ti kag doktor. Makakita pod sa usang anak
nga grabe kadagko og grado, kanunay gyud nga makakuhag honor gyud kanunay. Muingon dayon ang amahan ug inahan, padayon dong, padayon inday, kay paeskwelahon ti kag doktor, paeskwelahon ti kag abogado. Pero kung makakita na gani og anak nga sig kasero, unya ang grado wasay gyud kanunay, gagmay kayo grado, ingnon lang nang dong, pwede ra gyud di ka mo padayon basta kay magpastor ra ka, magpastor ra ka dong, pastor okay ra gyud. Mao na nga daghang mga kinaiya sa tao, mga kigsunan nga nagtuo, pero ang problema mga kigsunan, kulang silang pagsalig. Ang tao kulang pagsalig, dili hingpit ang pagsunod sa pamaagi sa Dios. Dili hingpit ang ilahang pagkinabuhi sa pamaagi sa Dios. Sunod nga makababag sa pagpangalagad sa Dios, kana bitawng nangandoy ta nga daygon tas uban. Usa po na sa makababag, kung mangandoy na gani tagsugod nga daygon tas uban, daygon ang ato ang grupo, daygon ang ato ang organisasyon, daygon ang atong pagpangalagad, ang mahitabo ana mga kaigsunan, di ka kapadayon sa tinuod nga pagpangalagad. Daghang mga kanang kahimtang nga maoy makababag, og ang gidasig sa Ginoo diha sa maong bersikulo isalikway. Kutob sa mga butang, mga pulong, kahimtang, mga kinaiya nga maoy makapalangan, makababag sa tawag sa Dios sa atong ginabuhi, dili na nato na entertainon. Aron wala gayoy makababag sa atong pagpangalagad sa Ginoo, aron makalahutay ta. Muna niingon dinhi mga kaigsunan, isalikway ta ang tanan nga nakababag og ang sala nga naghawid kanato pag-ayo, og daganon ta nga matinud-anon ang lumba nga atong gisalmutan. Itutok ta atong mga mata ngadto kang Hesus nga mo'y gisandigan sa atong pagtuo, tighingpit niini. So walay makapahingpit sa atong pagtuo, gawas lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Aron mahimpit ang atong pagtuo, dawaton nato ang mga pagtulunan, ang mga sugo, ang mga pamaagi ni Kristo. Dili nato tugutan mga kaigsunan nga Kristohanon ta, wala gani ta masayod og unsay pagtulunan ni Jesus. Siguro usas mga panahon sa imong pagkakristohanon dunay mangutana nimo, unsa man day pagtulunan ni Jesus. Kung ako'y mangutana ninyo, unsa may pagtulunan ni Jesus? Asa mabasa? Kung wa ka masayod sa mga pagtulunan ni Jesus, unsaon nimo pagkakaton? Unsaon nato pagkasiguro nga mingtutok ta sa atong Ginoong Hesukristo, sa ihang kinaiya, sa iyang kahimtang mga kaigsuonan, nga mapaubsanon, mapailubon. Munang sa atong pagkinabuhi, ingon nga Kristohanon kinahanglan, kanunay natong isalikway, dili nato tagaan og pagtagad, dili nato entertainon ang makababag sa buluhaton nga diin gisalig sa Dios sa atong ginabuhi. Nya dili nato tugutan nga magpakasala kita. Isalikway gyud nato ang sala. Itutok nato atong mata diha kang Kristo. Atong kasing-kasing, ang atong una. Si Kristo mapaubsanon, dapat katuna nato ang pagpaubos. Si Jesus mapailubon, dapat katuna nato ang pagkamapailubon. Sa diha nga ato ning katunan og padayon ta nga makaalagad sa Dios, dunay saad ang Dios diha sa mong bersikulo. Iblas ta sama nga si Ginoong Hesus gidala siyang trono. Lalinon og dadon usab kita. Aron ikaw ug ako makasiguro
nga sa pagbalik sa atong Hesus Kristo madala og lalinon ta didto. Ako mga pagdasig sumala sa pulong sa Ginoo. Dili nato entertainon, dili nato tugutan nga maatiman nato ang makababag. Maiunahon o maatiman ang makababag. So ato nang likayan. Dili nato pansinon, dili nato entertainon. Ang angay natong tagaag pagtagad ang pagtuon o pagbasa o pagtuman sa tanang mga pulong nga naas bala ang kasulatan. Oras sa tong programa alas 9:42. Ako nagtuo nga sa atong pagpakig-uban ni ining taknaa gibless ta sa Ginoo. Dili na to tugutan nga sa atong pagkakristohanon wala ta makapadayon. Noon paningkamutan nato uban ang tabang sa Dios nga makapadayon ta hangtod sa pag-abot o pagbalik sa atong Ginoong Hesus. Sa dili pa ko manamilit magampo sa kita. Kanunay kang Magampo ta mga kaigsuonan sa iyahang pagkamaayo ug sa mga pulong nga atong nadunggan. Amahan namo nga Dios nga magkagagahom, nagpasalamat kami sa imong pag-uban kanamo, sa imong paggiya kanamo. Salamat o Dios sa walay hunong nimo nga pag-uban kanamo amahan. Dalaygon ka nga Dios nga mong ilagaran. Bisan pa sa among pagpamahulay uban ni kami sa among pagkatulog, panalipdi kami. Among isalig itugyan diha kanimo mong kinabuhi sa ngalan ni Hesus. Amen og amen. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin kanatong tanan. Kini niyo igsuon na Pastor Gideon moingon na sa ato nga programa ang pulong sa Dios atong ginabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless og advance Merry Christmas og ugma na ang pagsaulog yod no sa kanang kinatibuk-an nga pagtuo sa kadaghanang mga tao. Pero wala magpasabot nga gisaulog na to ang pitsa. Ang atong gisaulog ang pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo. God bless o good night sa tanan. Kini nyo igsuon Pastor Gideon moingon na usab sa atong nga programa ang pulong sa Dios atong ginabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless and good night. Nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalan mga pagdahin, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko,
mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na